og sa ato ang mga suki nga tigpaminaw sa ato ang live sa Facebook, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon inyong ubos nga alagad si Brad Giancarlo Badinas, mga igsoon. Makig-uban na usab kaninyo nining pipila ka oras aron magahisgot na usab kita, mga igsoon, mahitungod sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko, mga igsoon. Hinaot, mga igsoon, nga naa kamo sa kapiskay sa panglawas aron na maayo usab ang inyong pagpaminaw sa ato ang live sa ato ang Facebook, mga igsoon. Mga higala, kung doon na kamoy pangutana bahin sa pagtuong Katoliko, pwede kamo makapangutana, mga igsoon. Ipadangat lang sa ato ang comment box, mga igsoon. Muna, mga higala, kamo mga dili Katoliko, pwede mo mangutana sa atong live karon, no? I-comment lang diha sa ato ang comment box. Kay ato nang tubagon, mga igsoon, base gyud sa Biblia, mga igsoon, no? Naman tay Biblia dinhi. Unya, alang usab sa mga Katoliko, mga kauban ako sa simbahan, kay Katoliko man ko, kung doon na mo'y mga pangutana mahitungod sa ato ang pagtuong Katoliko, kung doon na mo'y nalibugan nga mga doktrina sa atong simbahan, ayaw na ipangutana ngadto sa mga pastor. Kay tubagon man mo og mga sayop. Doon naman ko'y mga ubang Katoliko sama diha sa programa ni Brad Ili Soriano. Daghang mga Katoliko, mga igsoon, nga mangutana dito ni Brad Ili Soriano nga ngano kuno kitang mga Katoliko manguros man, ngano kitang mga Katoliko magrosaryo man. Unya adto nila ipangutana ni Soriano, dili man na pwede. Kay ato man na nga pagtulunan, ato man na nga doktrina, dapat dito na nimo ipangutana sa Katoliko. Dili man na pwede imo na ipangutana ng Soriano. Kay wa ra ba siya anang rosaryo? Wala ra ba siya anang panguros? Mo na nga tubagon jud mo sa sayop. Mo na kung duna mo nalibugan nga mga doktrina sa simbahang Katoliko, ipangutana na ninyo sa Katoliko usab. Mangutana baron mo sa Catholic Faith Defenders, mangutana baron mo sa tong mga kaparian. Ngano manguros man ta, Brad? Nya adto ninyo ipangutana sa pastor. Ayo ipangutana sa pastor, kay ang dili man na sila makahatag og saktong tubag, kay wala ra ba na sila anang panguros. Muna pahibaw na ko sa mga Katoliko, ha, kung doon na gani mo'y nalibugan nga mga doktrina sa simbahan, ayaw mo pangutana ngadto sa laing relihiyon, no? Sampol mangutana mo nganong doon na nganong naamay purgatorio, no? Ayaw na ipangutana ngadto sa Iglesia ni Cristo. Kay ngano man, kay kana sila di nakahatag og saktong tubag. Tubagon hinuon ka og supak sa ato ang doktrina, no? Muna ha, bantayin ninyo kamong mga Katoliko, kitang mga Katoliko, naa ganitay nalibugan mahitungod sa ato ang doktrina sa simbahan, adto na ipangutana sa mga leader sa atong simbahan, sa atong mga pari ug sa mga CFD. Ayaw mo pangutana ngadto sa mga pastor, kay siguro ko nga tubagon gyud mo og mga sayop, tubagon gyud mo nga kontra sa ato ang simbahan. Kaya nakakita man gugkog sa programa ni Brad Ili Soriano nga dunay Katoliko nangutana siya nganong magrosaryo man ta, ay nganong magrosaryo man ang Katoliko. Nya Katoliko siya, nya ang iyang gipangutana si Soriano, pwede din na nga imong pangutan-on si Soriano ngano ang Katoliko manguros. Tubagon gyud kang Soriano nga sayop, di gyud na makapasabot og sakto si Soriano, kay wa man siya ana nga pagtulunan. Atuwa mo na nga pagtulunan ngano magrosaryo ta, ari pangutana sa Katoliko. Mura ra gud na og kanang tambal ba? Eksampulan na to, ha, mura na siya tambal. Kung doon na kay nalibugan mahitungod sa tambal, asa man ka mangutana? Dito di ka mangutana sa mamuhatay kandila, ha? Kung doon na barong kay nalibugan mahitungod sa balaod, dito di ka mangutana sa tigtrabaho sa tambal o mamuhatay baron og kandila, di na pwede. Kung doon na kay nalibugan sa balaod, adto ka mangutana sa mga abogado.
Dili pwede nga duna kay nalibugan nga sa balaod pero dito ka mangutana sa unsa man, mangutana ka sa na maligyag tambal, di na pwede. Unya kung duna kay nalibugan mahitungod sa tambal, adto pangutana sa mga doktor. Di kay dito ka mangutana sa mamuhatay og kandila. Kay di gyud ka tubagon sa husto ana. Kay wa man sila ana. Ingon ana usab mga igsuon ang ato ang doktrina sa atong simbahan. Kung duna mo'y nalibugan hitungod sa doktrina sa simbahang Katoliko, ayaw na ipangutana sa pastor. Ayaw mo pangadto sa pastor. Anhin na ipangutana sa ato ang simbahan. Kay kita may nagdoktrina ana nganong duna tay purgatorio. Nganong manguros ta. Nganong magrosaryo ta. Nganong magprosesyon ta og mga rebulto. Ari na ipangutana sa Katoliko kay kita may tag-iya ana ato ang doktrina. Di ba na doktrina sa laing reliyon? Muna kung dito mo mangutanas mga pastor, kasiguro gyud kung atubagon gyud magsayop. Di man na sila makatubag og sakto. Kay wa ba sila anang doktrina ha? Muna balikon ko kung duna gani mo nalibugan, mahitungod sa tambal, ayaw mo pangutana sa mamuhatay kandila. Kay di gyud sila makatubag ana. Okay? Example na nato. Unya sa di pa ta magsugod mga higala, ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo, kining ato ang live sa Facebook mga igsuon sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mananang mo. Blaan ikaw sa babae nga tanan, ug blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingong sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko maayong udto kanatong tanan. Na usab ako karon mga igsuon. Na ang inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika. Ug ato usab kining tubagon ang mga pangutana sa mga laing reliyon batok sa ato ang simbahan. Kinang ilang mga atake sa ato ang simbahang Katoliko, ato kanang tubagon dinhi gyud sa atong live sa Facebook mga igsoon. Unya sa di pa ta maghisgot sa atong topic mga higala, ato usa ning ipang shout out, ipang greet na to ang naglantaw na to karon. No? Maayong paglantaw ni Libot or Odrasir. Salamat si Brad Libot Odrasir. Salamat sa paglantaw. Adoniel FY Bunjan. Salamat sa pagtanaw. Shout out diha kanimo bro J. Salamat Brad Adoniel FY Bunjan. Libot Odrasil, ayaw mo pangutanas mga iring sa ag. Ari mo pangutanas mga pare ug labi na mga safety. Sakto jo brother. Adto manggod sila mangutanas mga siktang sulpot. Dunay mga Katoliko nga naglibog nganong duna tay purgatorio nya adto mangutanas pastor. Di man na pwede. Ari pangutanas Katoliko. Kay ato amon ang doktrina. Kita may katungod mo pasabot niya na. Nganong magrosaryo ta ayaw mo pangutanas pastor. Ari pangutanas Katoliko kay kita may tag-iya ana. Kita may magrosaryo, kita mo pasabot ana. Adto may hinumangutana sa laing reliyon. Tupagon jud sila sayop, di ba? Okay, salamat ni Adoniel Fine Bunjan. Libot Ardasir. Salamat sa iyong paglantaw. Unya shout out bro CFD Bohol chapter og ni Father Darwin Gitgano. Shout out sa mga CFD Bohol, EG Bohol, Alan Javier, Father Gitgano, Father Darwin Gitgano og ni Brad Jando Alabado akong amigo. Libot Orasir pagtima og patuo-tuo bro kay atong ipasabot. Okay bro, pohon bro magtima niya ko og patuo-tuo, no? Kanang mga superstition, mga superstitious belief, mga patuo-tuo. Nga kining mga patuo wala gyud ni itudlo sa simbahan nga kini angay natong buhaton.
Kining mga patutuo dapat nato nang isalikway. Kay kanang mga patutuo, mga panudlo kana sa atong mga katigulangan kaniadto nga atong nasunod. O niya ang atong simbahan wala magtudlo niya na nga dapat maghimo tag mga patutuo. Sa mga patutuo, dili maligog na ipatay, dili manilhig kung naay patay, no? Nya magsuong-suong sa lungon, magpalihi mo na siya mga patutuo. Wala na siya itudlo sa simbahan higala. No? Wala na itudlo sa simbahan nga ang usa ka Kristohanon kinahanglan maghimo og yung patuto. Wala na itudlo sa simbahan. Ato unya nang i-discuss pohon mga higala, maghisgot ta og mga superstitious belief. Mao na in English sa patuo, mga superstitious belief, mga patuo na sa mga katigulangan nga atong napanunod karon mga igsoon. Dapat ato nang isalikway mga higala kana nga mga patuo. Kay inay unta ang grasya sa Dios mudagayday sa atong kalag, mababagan man tungod niya nang atong mga patuo. Sala ra ba nang magbuhat kag patuo? Kanang mga tawo nga nagsalig anang mga patuo, mga superstitious belief, nakasa ta ana mga igsoon. Kay didto naman kanituo anang mga unsa pa dihang mga gituan sa katigulangan. Wa naman kamutuo sa gahom sa Dios. Mo na makasala ta ni ana, mo na isalikway ta ng patutuo mga higala. Ang angay gyud nato, ang 100% jud atong tuhuan, way lain ang atong Dios mga higala. Okay? Unya ato niya na ipasabot pohon brad libot or raser. Magtima niya ta ng patutuo kanang superstitious belief. Daghan pa kayog mga patutuo mga higala. No, nga wa ta kabantay mga igsoon nga kana di sala di nang maghimog patutuo. Maayong paglantaw ni Julio Sens. Salamat Julio Sens. Good morning bro Carlo. Dalaygon ang Dios. Salamat bro Julio Sens from Mambaling, Cebu City. Okay. Mateo Resurrection Logronio. Maayong udto bro. Salamat brad Mateo Resurrection. Okay. Og ni Ardi Sumaya asay rosaryo sa Biblia. Okay, ato yan ang tubagon pohon. Ato yan ang tubagon mga igsoon. Naka-live naman ko ana. No, nabas Biblia ang rosaryo. No? Ako na nang gi live. Sa di lang ato lang ang tubagon niya. Ato sa nihisgutan ning tema. Okay bro, kay mag-join ta pareho sa mga sulpot bro, patutuo sa mga pastor. Okay, patutuo. Ingong gikag patutuo mura ra na siya trak balay-balay di tinuod ba? Muna mga patutuo dili tinuod. Piki na pagtuo patutuo mao na si mga igsoon. Isalikway ta ng patutuo dili maligo na ipatay. Magsuong-suong sa lungon kuno kay balikon kuno ni lolo. Mao na mga patutuo. Mga palihi. Gerson El Bacos hastapod is di bro mugamit naman og larawan. Naagyoy larawan brother. Diri sa mua diri sa Miller Hospital sa Cebu City. Ang ilang hospital kanang gingalag Miller Hospital, no? Naana sila kuan. Naana sila ang kilid na ilahang simbahan. Naagyoy larawan brother. Naagyoy larawan. Ang mga SDE karon hapit na gyud makatoliko kay duna nay larawan, duna nay cross. Libot or Rasil mao nay gipasabot sa Exodo 23:5 patutuo. Diyos sa ubang Katoliko. Okay. Sakto gyud brother. Sala na batok sa unang sugo sa Dios. Ayaw pagbaton og laing Dios, no? Dili ta pagbaton og laing Dios. Mo na nga dili ta mosalig og laing Dios. Mura man tag nisalig na hinon og lain ana. Kaya nga naman dito naman ta mituo sa kanang mga patutuo nga gibuhat sa mga katigulangan kaniadto. Nya ang Ginoo nagdili ra ba ni ana? Deuteronomio 18:10 nga kadtong mga tao nga hilig og dangop anang mga patutuo, mga tao nga mudangop og mga espiritista, mato pa katong mudangop og mga espiritista, mga mga tambal-tambalan, mga tighimog patutuo, matud pa sa Ginoo gikasilagan ko mga igsoon. Tanawa ha, gikasilagan ko. Kinsa gasulti niya na dili ako, ang Dios jud mga igsoon. Basahan lang ang Deuteronomio 18:10 higala. Muna ang gusto sa Ginoo nga 100% gyud nga didto ra gyud ta mosalig sa Dios. Saligan nato ang iyang gahom higala.
Kay ang Dios labaw sa nga tanan, siya makagagahom sa nga tanan. Dili na ta mosalig anang mga patuo-tuo diha nga gikan sa atong mga lula. Dili maligog na ipatay. Ngano man brad, kay bati ko nung nang maligog na ipatay, dili manilhig og na ipatay. Ha, patutuo man na. Gikan na sa atong mga katigulangan mga igsoon. Nya kadto atong mga lula kaniadto nangamatay na lang to mga higala. Wa gyud sila matudloi sa doktrina sa Santa Iglesia. Kaya ang atong mga lula kaniadto mga igsoon, ang uban dili man kay manimba. No, dili kay manimba mga igsoon. Nya ikaduha mga igsoon, sa wa pa moabot ang mga Espanyol dinhi sa Pilipinas aron pag-Christianize ang atong mga lula ug lulo kaniadto mga katigulangan nato kaniadto mga igsoon nga nagpuyo diri sa ato ang diri sa kalibutan mga igsoon, mga pagano, no? Ang atong mga lula kaniadto mga pagano. Unsa nang pagano? Wala makaila sa matuod nga Dios. Mo nay pagano kanang wala makaila sa matuod nga Dios. Ang atong mga lula kaniadto nag-ila man sila og mga laing Dios. Pero wa sila makaila sa matuod nga Dios. Ang ilang nailhan mga Dios. Doon na sila mga anitog anita. Mo nay mga pagtuo sa atong mga lula kaniadto mga higala sa wa pa matudloi sa doktrina sa simbahang Katoliko. Kay ang mga Kristiyanos mga igsoon miabot sa Pilipinas niadtong March 16, 1521. Kanta man ang Yoyoy Villame. On March 16, 1521. Diba? Kabantay ka na. Kanta man na ni Yoyoy Villame. Sa to pa, ang mga misyonerong Espanyol, si Magellan, kauban atong mga pari nga mga misyonero mga higala, miani sa Pilipinas, gitudluan ang atong mga katigulangan kaniadto mga igsoon. Ang atong mga katigulangan kaniadto mga higala, lahi man ang ilang Diyos, ilang gituan. Mga Diyos man mga higala. Makakita silag adlaw, musimba, muhapa. Kita silag dakong bato, muhapa. Ha? Makakita silag dakong punuan, muhapa. Unya magaladhala ditog mga pagkaon sa mga kamaisan. Magaladhala ditog pagkaon sa mga sapa, sa mga katubigan. Kay ila man tong giila nga duna kun naa kunoy mga Dios dihang kapuyo. Muna ilang gihalaran. Muna kanang mga ladhalad natog mga pagkaon, no? Kanang mga ladhalad nato sa mga pagkaon mga igsoon, didto na nato gisunod sa atong mga katigulangan nga wa gyud makaila sa matuod nga Dios. Mo na nga ang simbahan nagtudlo kanato nga kadtong mga patuo-tuo nga gikan sa atong katigulangan ato na nang isalikway. Kaya nga naman, sala na batok sa unang sugo sa Dios. Unsa man ang sala batok sa unang sugo sa Dios? Unsa mang unang sugo sa Dios? Dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako. Liman kaniya na, ang Dios jud mismo miingon nga dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako. Karon kumutuo ka ng mga patutuo nga gikan sa atong mga katigulangan, wala na ka mutuo sa Dios 100%. Kay ang katunga sa imong pagtuo dito naman nimo gisalig sa mga patutuo. Gusto sa Dios nga imo siyang higugmaon tibuok mong kinabuhi. Tuhui siya sa tibuok mong kalag 100% mga higala. Mo ni gusto sa Dios nga didto ta mutuo niya 100%. Dili na ta mutuo ng mga patuo-tuo nga gikan sa atong mga lola. Isalikway ta na mga igsoon. Ang mga butang nga gikasilagan sa Ginoo ato nang isalikway. Ang Ginoo dili malipay mga higala. Kung dunay butang nga gikasilagan sa Ginoo niya, imo nang hangupon nimo, imong higugmaon, dili malipay ang Ginoo na. Ang butang nga gikasilagan sa Dios niya, imo nang hinuong higugmaon, dili gyud malipay ang Ginoo na. Busa kanang mga butang nga gikasilagan sa Ginoo, ato usab nang kasilagan. Isalikway ta na. Busa kanang mga patuo-tuo gikasilagan man na sa Ginoo, therefore dili ta na higugmaon ang mga patutuo. Isalikway ta na, i-reject ta na 100% dito ta mutuo sa Dios. Dili na ta anang mga patuo-tuo diha, di maligog ni patay, magpalina dito sa sementeryo. Unsa pa na diha, magsungsuong sa lungon. Sa magtukod og tindahan,
lubngan og nangka kay pahumot kuno mga igsoon para padugok sa mga tao. Ayaw ana mga higala. Mura na tag wala na mosalig sa Dios niya na. Way lain nga makahatag og swerte. Dili ang nangka nga gilubong diha sa inyong tindahan. Way lain nga makahatag og swerte. Ang grasya sa Dios mga igsoon. Panalangin sa Ginoo. Mabasa na sa Proverbs. Ay mabasa na sa Proverbs. O panultihon. No, panultihon kapitulo 10 mga higala nga ang grasya sa Dios mooy makapadato. Di man kana ang grasya sa Dios mooy makapadato. Dili di ay anang mga unsa pa na ipanglubong diha ka mga sinsiyo, no? Dili di kana mga higala. Muna ayaw gyud mo ana mga igsuon. Ayaw gyud mo ana. Okay mga higala, unya ato lang tong gilakbitan ang mga patutuo mga igsuon. Unya maayong paglantaw ni Wilson sa Diosari. Salamat brother sa imong paglantaw. Libot o Rasir sa Mateo 4:10 bro. Okay. Dili maligog nay patay mao na nga inigmisa pare mahibong na lang kung unsay nay nimo ang patay ba o ang tagtungod. Sakto gyud brother. Dili maligog nay patay. Kay bati kuno maligo kung nay patay. Usa may connection kung nay mamatay di maligo? Kataw-unon man intaw na oy. Patutuo man na, wa man na itudlo sa simbahan. Patutuo na wa ni tudlo sa simbahan. Kay unsa may connection kung nay mamatay maligo ta? Example baron ang patay ilubong 40 kadlaw, 40 pug kadili kaligo. Manimaho na. Mahibong ang mga buhi kinsa may baho nini ang patay ba? O ang buhi? Ang buhi di maligo. Kay gaagad sa naay namatay. Nya kung ang patay ilubong 40 kadlaw, 40 pug kadili kaligo. 40 pug kadi maligo. Ha? Magduda na ang buhi kung kinsay baho, ang patay wag buhi. Oh, kay di ta maligo. Mo na ayaw jud mga igsoon. Patutuo na siya kataw-unon man na siya mga igsoon. Kataw-unon nga doktrina mga igsoon ay kataw-unon nga pagtuo. Ayaw na mga igsoon. Isalikuway nato ang gituhuan sa mga katigulangan. Mas tuhuan nato ang word of God. Unsa man word of God? Biblia. Mas tuhuan nato ang Biblia kay wala nay mulabaw pa aning Biblia igsoon. Sa pulong sa tao mas mulabaw gyud ang pulong sa Dios. Amen. Buhat 5:29 mas tuhuan nato. Mas tuhuan nato ang pulong sa Dios kaysa pulong sa tao. Ha, mabasa na sa Buhat 5:29. Muna asa may tuhuan nato? Asa man ang mas tuhuan nato? Ang gisulti sa mga katigulangan o kining word of God? Mas tuhuan nato ang pulong sa Dios. Kay Buhat 5:29 mas atong sundon ang pulong sa Dios kaysa tao. Mao na mga igsoon. Okay, unya ato ning hisgutan mga higala. Usa sa atong hisgutan karon mga igsoon, mahitungod niining ngano kitang mga Katoliko panahon sa atong pagsimba mugamit man tag mga rebulto. Mao ning atong tukion karon mga higala. Kay matud pas mga laing relihiyon nga ngano kuno kitang mga Katoliko panahon sa ato ang pagsimba mugamit man tag mga rebulto, mga larawan sa mga santos. Naamang gani na gipangbutang sa atong simbahan. Matud pa nila nganong mugamit pa mamug rebulto? Wala man na kinahanglan na ang larawan. Kay naaman sa Juan 4:23-24 ato ning basahon higala. Ilaha man ning gamiton sa laing reliyon kining Juan 4:23-24. Unsa may mabasa nato sa Juan 4:23-24. Niya atong basahon. Nag-ingon dinhi. Apan ang takna nagaabot og karon mauna sa dihang ang tinuod nga magsisimba mosimba samahan diha sa espiritu ug diha sa kamatuoran. Kay ang amahan nagapanghita sa mga ingon ni ana sa pagsimba kaniya. Ang Dios usa ka espiritu ug silang magsimba kaniya kinahanglan magsimba kaniya diha sa espiritu ug diha sa kamatuoran. Mao ning gamiton sa atong mga higala nga mga born again, mga protestante. Nga moingon sila ngano kamong mga Katoliko kung magsimba mo nganong mugamit mamug rebulto? Kamong mga Katoliko magampo mo magatubang mamug rebulto? Direct to God ta.
Di na kinahanglan moagi patag mga ribulto. Di na kinahanglan nga magampo ta magatubang tag ribulto. Sa atong pagsimba dili na kinahanglan nga mogamit patag mga larawan. Kay matud pa sa Juan 4:23-24 mao man ilang gamiton sa mga born again. Nga nag-ingon ini, apan ang takna nagaabot og karon mauna. Sa dihang ang tinuod nga magsisimba, mosimba sa amahan diha sa espiritu ug diha sa kamatuoran. Kay ang amahan nagapangita sa mga ingon niya sa pagsimba kaniya. Sa ato pa, panahon sa atong pagsimba, wa gyud tay larawan gamiton. Mao nang ilahang argumento sa mga born again. Kay simbahon man nato ang Dios diha sa espiritu ug kamatuoran. Matud pas mga born again, atong simbahon ang Dios diha sa espiritu ug diha sa kamatuoran. Espiritu meaning wa gyud larawan gamiton, wa gyud makita. Kay simbahon gud nato ang Dios sa espiritu. Nya lahi man ang Katoliko kuno magsimba man kuno, do naman kuno'y makita. Mo atubang og mga ribulto, mo atubang og larawan ni Santa Maria, magatubang og Santo Cristo. Wa mo katuman sa giingon sa Biblia. Unsa may giingon sa Biblia? Ang tinuod nga magsisimba sa Dios, magsimba diha sa espiritu. Wala mo ingon nga ang tinuod nga magsisimba, no? Wala mo ingon nga ang matuod nga magsisimba, magasimba diha sa ribulto. Ingon day ang Ginoo nga ang tinuod nga magsisimba, musimba diha sa ribulto. Wala. Simbaho na to ang Dios diha sa espiritu kamatuoran. Mao na mga igsuon. Mao na nga atong gituki karon mga higala. Unya karon, unsa may atong tubag ni ana igsuon? Sa may tubag na to ni ana? No? Ang atong tubag ni ana mga higala, unsa may katarungan ngano kaming mga Katoliko mugamit mamig mga larawan diha sa among pagsimba. Kay kanang mga larawan mga igsuon sa mga santos, mopahinumdum kana nato, no? Makapahinumdum kana nato sa kinabuhi sa mga santos. Okay, nasabtan ninyo? Sama pananglit. Sa among pagsimba mga igsuon, sa among pagsimba ngadto sa Dios, magatubang miglarawan. Kay pinaagi anang mga larawan mga igsuon makahinumdumi sa kinabuhi sa mga santos. Sama pananglit, magatubang taglarawan ni Santo Cristo. Kadang larawan ni Santo Cristo nga nagdupa sa cross, musod sa atong hunona makahinumdum ta nga grabe kayo ang gugma sa Dios, grabe kayo ang gugma ni Kristo. Tungod sa iyang gugma mga igsuon, nagpakamatay siya didto sa cross. Mo na mga igsuon nga panahon sa among pagampo, panahon sa among pagsimba, magatubang mig mga larawan. Kay pinaagi diyan ang larawan makahinumdum ta. Mao patagingan la natog larawan kay mularawan na sa tong hunahuna sa to pa makatatak sa tong hunahuna makahinumdum ta. Lah, grabe kaayo kami gugmaon si Kristo sa katawhan. Tungod sa iyang gugma nagpakamatay gyud siya didto sa cross. Mao na nga kanang larawan nga giatubang namo. Panahon sa among pagsimba nagatubang mig larawan pero dili larawan ang amo gyung giampuan. Dili larawan among giampuan. Kundili ang Dios Amahan nga tuas langit. Pero ngano nagatubang mamig larawan kay pinaagi sa larawan mga igsuon. Sama mo atubang mi sa larawan ni Santo Cristo nga nagdupa sa cross, makapahinumdum kana namo nga dunay Kristo nga nagpakamatay tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Mao na mga igsuon. Sama pananglit, mo atubang mig larawan ni Santa Maria nga nagkugos sa ni Kristo. Mo atubang mi sa larawan ni Santa Maria panahon sa mong pagsimba, mo atubang mi sa larawan ni Santa Maria makahinumdum nga si Maria mga igsoon usa ka babae nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Babae mga igsoon nga babae nga mapaubsanon atubangan sa Ginoo. Na makahuna-huna ta. Di ba? Nya makakita baron taglarawan sa Holy Family. Larawan sa Sagrada Familia. Makahuna-huna ta.
Mao man dining pamilya ni Kristo, si Maria, si Jesus ug si Jose. Makahinumdom ka ta, makahinumdom ta tungod anang mga larawan nga atong gipang atubang. Pero tungod kay nagatubang ta sa larawan, larawan ba atong gisimba? Dili. Ay larawan bang atong giampuan? Dili. Paminawa ang mga Katoliko kung magampo na. Bisag nagatubang mig mga ribulto, wa magpasabot nga ribulto nga among giampuan. Bisag nagatubang mig ribulto, nagpasabot na nga dili ribulto among giampuan. Kinsa man among giampuan? Ang Amahan nga naa sa langit. Paminawa ang Katoliko magampo. Magatubang mig larawan. Larawan ni Santa Maria, larawan ni San Jose, larawan ni Kristo. Bisag nagatubang mig larawan pero unsa may among giampuan. Paminawa ang among pagampo. Muingon mi. Amahan namo naa kas pangalangit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Mauna ang among pagampo kaming mga Katoliko. Karon kung larawan pang among giampuan, tungod kay maoy among giatubang, moingon unta mi. Amahan namo larawan ka. Larawan ang among giampuan. Pagadaygon ang imong larawan. Moana ba ming mga Katoliko? Amahan namo larawan ka. Larawan kami nagampo. Pagadaygon ang imong larawan. Moana ba mi? Wala. Samtang nagatubang mig larawan sa mga santos, moingon mi. Amahan namo naa kas mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Kinsa yang among giampuan? Ang Amahan nga naa sa langit. Wa momingon Amahan larawan ka. Larawan ang among giampuan. Pagadaygon ang imong larawan. Nag-ingon ana ba mi? Wala. Sa to pa ang gibuhat sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, akusar ra na nila mga ison. Akusar, unsa nang akusar? Pagbutang-butang. Unya unsa may buhaton sa mga taong tigbutang-butang. Silutan sa Dios. Mao na kamong mga pastor ayaw magbutang-butang sa Katoliko. Ayaw mig akusari. Tungod kay nagatubang mig mga larawan sa mga santos, larawan na among giampuan. Hunahuna ra man na ninyo pastor. Tingali kamo mo'y nagampo ana. Ha? Kamo siguro nagampo kay kung magatubang mog larawan para ninyo nagampo naman kuno na. Tingali kamo nagampo og larawan. Kay nakahunahuna mo ana. Pero wa gyud na sa among pangutok nga kung magatubang mig larawan, larawan ang among ampuan. Ang gibuhat sa mga pastor mga higala, nag-akusar sila sa Katoliko. Ilang gibutang-butangan ang Katoliko. Nya naara ba sa Biblia? Exodo 20:16. Unsa may mabasa sa Exodo 20:16? Ayaw pagbutang-butang. Naana sa napulo kasugo sa Dios. Pastor, paminaw. Exodo 20:16, ayaw pagbutang-butang. Ngano mo na pastor? Nga inyo manggibutang-butangan ang Katoliko. Nga ang Katoliko kuno nagampo og larawan. Tungod kay nagatubang mig larawan, larawan ang among giampuan. Sayop man na. Sama pa nang lit pastor. Kanang inyong membro nagatubang man na nimo. Panahon sa inyong pagsimba ang mga membro nimo nagatubang man na nimo pastor. Ay sa kawing na ikay giampuan sa imong membro. Ha? Ikay giampuan sa inyong membro pastor. Kay panahon sa inyong pagsimba ang inyong mga membro mo atubang man na sa pastor. Nya pastor na sa giampuan. Dili gyud, di ba? Di gyud kamo dawat ana nga ikay giampuan sa inyong membro. Ingon ana usab ang Katoliko. Nga bisag nagatubang mig mga imahin sa mga santos, wa magpasabot nga santos na larawan ang among giampuan. Wala may doktrina ang Santa Iglesia Katolika nga ampuan ang mga larawan. Naaman ko'y mga libro nga official sa simbahan. Na ako'y Catechism of the Catholic Church. Doon ako'y Fundamentals of Catholic Dogma. Ha? Doon ako'y mga libro diri. Libro nga official gyud sa simbahan. Ako nang gibasa. Halos gibasa na kong tanan, wa gyud ko kabasa. Nga nanudlo ang Santa Iglesia nga atong ampuan ang larawan. Wala may magampo sa larawan. Kung sa man diya mo giampuan, ang Amahan nga naa sa langit. Pero nganong nagatubang mamiglarawan, kay pinaagi sa mga larawan, makahinumdum kita sa kinabuhi sa mga santos. Maunay tumong namo sa nganong nagatubang miglarawan. Kay pinaagi sa among pag-atubang anang mga larawan sa mga santos, makahinumdum kita. No, makahinumdum kita sa kinabuhi anang mga tawhana. Maunay tumong namo. Di kay nagatubang miglarawan, larawan ang among giampuan.
Huna-huna ra na ninyo pastor. Kay kusog kay mo magbutang-butang sa Katoliko. Ayaw mo pag-akusar, ayaw nyo akusari ang Katoliko. Ayaw mo pang hukom. Ang inyong nakita, nakatubang miglarawan, pero inyo deming gihukman. Naghukom mo mga igsoon, base sa inyong nakita, pero wa mo masayod sa kasing-kasing sa Katoliko. Pagkakita ninyo ang Katoliko, nagatubang sa larawan ni Santa Maria, larawan na din ni Maria mong giyampuan. Ayaw pang hukom, pastor. Naara ba nas Biblia? Ayaw pang hukom. Oh, di ba? Gibadlong ka, pastor. Ayaw pang hukom sa mga Katoliko. Mingom ni sa klaro ano? Inyong gisimba ang larawan ay inyong giampuan kay diha mamunag atubang. Inyo mang gibutangan og mga buwak. Inyo pang giprosesyon. Nganom de butangag buwak. Porkit na ba gibutangag buwak amo nang giampuan ang larawan? Ha? Sama pananglit sa gihimo ni Eduardo Manalo. Si Eduardo Manalo miduaw siya sa monumento ni Felix Manalo. Iya man tong gihalarag buwak. Ay so na nga si larawan ni Felix Manalo giampuan na ni Eduardo Manalo. Tungod kay gihatagan na magbuwak ang larang, tungod kay gibutangan na magbuwak ang larawan. Giampuan na din among larawan. Sayop man ang argumento. Si Eduardo Manalo lagi mga higala. Miduaw siya sa ribulto ni Felix Manalo. Iya man tong gihalarag buwak. Karon ay sa na nga si Eduardo Manalo nagampo sa ribulto ni Manalo. Wala gyud. Mo na dili porkit tungod kay nagbutang mig larawan, among nagbutang mig buwak, among giprosesyon ang larawan, wa magpasabot nga larawan ang among gisimba, ay larawan ang among giampuan. Paminaw kuno mo. Kung ang Katoliko magampo mingon mi amahan namo naa kas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Ang among giampuan, ang amahan nga Dios nga naa sa langit. Wa mamingon nga amahan larawan ka. Larawan ang among giampuan. Pagadaygon ang imong larawan. Niingon ba mi ana? Wala. Wala mi moingon ana mga igsoon. Inyo ming gihukman. Kamo pastor, inyong gihukman ang Katoliko. Ayon yung hukmi ang Katoliko. Pangutana usa mo sa Katoliko sa dili pa mo manghukom. Pangutana sa Katoliko, Brad, ikaw Brad nagatubang magkaglarawan Brad. Larawan ba inyong giampuan? Pangutana usa mo, dili kay mo diretso mog hukom, mo diretso mog akusar sa Katoliko. Ayon nyo akusari dayon ang Katoliko. Pangutana usa mo sa Katoliko. Brad, ikaw Brad, nagatubang magkaglarawan Brad, larawan ba imong giampuan Brad? Kana ba, pangutana ba? Di ba, tubagon day mo na mo? Wala mi magampog larawan Brad. Nya, nganong nagatubang mamog larawan? Nganong inyo mo nang gihalarag buwak? Kanang paghalad na mo buwak sa larawan Brad. Usana siya kapag paila nga among gitahod ang larawan. Girespetuhan na mo ang larawan. Kay tungod kay ang larawan, nagsimbolo na sa balaan nga tao. Oh, di ba? Ingon ana mga igsoon. Karon, ngano kaming Katoliko panahon sa mo pagsimba mogamit mamiglarawan? Ngano mogamit miglarawan? Naa man gud na sa Biblia. Naa na sa Biblia. Atong basahon na. Naa man tay Biblia mga igsoon. Naa tay Biblia mga higala. Oh. Tara. Atong basahon igsoon sa Hebreano 9:1-5. Wa mo kabasa ni? Grabe po ninyong wa mo kabasa ni. Nagtuon maghamog Biblia. Atong basahon ang Hebreano 9:1-5. Ato nang sugdan pagpakli ang Biblia mga igsoon. Hebreano 9:1-5. Unsa may basa nato mga igsoon? Niya. Ha? Ang title ni mga igsoon, ang yutan-on og langit nung pagsimba. Naghisgot dinhi og pagsimba. Ang yutan-on og langit nun nga pagsimba. Sa ato pa mga igsoon, duna gyud ay pagsimba nga naa sa yuta ug naa po'y pagsimba didto sa langit. Kay ang title ani ang yutan-on og langit nun nga pagsimba. Dara oh. Nagyud ha? Pagsimba nga naa sa yuta ug pagsimba nga naa sa langit. Okay, atong basahon. Ang unang kasabutan may mga tulumanon og mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Klaro kay ha? Tuldok man ni, hunong ta ani. Unsay gingon diri sa Biblia? Ang unang kasabutan may mga tulumanon og mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Klaro kayo ha? Imposible kayong di mo kasabot ani. Unsa may mabasa na to dinhi?
Ang unang kasabutan, may mga tulumanon ug mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Imposible kayong di mo kasabot ani, kabisaya ani akong gibasa. Bisaya ra kayo ning akong gibasa. Unsa may mabasa dinhi? Nga doon na di ay mga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Ha? Doon na di mga binuhat sa kamot sa tao nga gamiton sa pagsimba. Nya karon pangutana. Kining mga larawan sa mga santos, dili ba ni binuhat sa tao? Kining larawan sa mga santos, dili ba ni binuhat sa tao? Binuhat sa tao eh. Pangita ko og mananap nga nagbuhat og larawan santos. Kita kag larawan, kita kag mananap nagbuhat og larawan? Wala. Kinsa may gabuhat aning mga larawan? Mga tao. Mga tao. Nya unsay giingon diri sa Biblia? Dunay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Maunang mga larawan sa mga santos. Maunang mga larawan sa mga santos. Maunang mga higala nga ayaw mo pagreklamo nganong kaming mga Katoliko panahon sa among pagsimba dunay mi gamiton. Usa sa among gamiton ang maunang mga larawan sa santos. Kay naa man na sa Biblia. Wa mo kabasa ani? Naa na sa Biblia. Unsay giingon diri? Ang unang kasabutan may mga tulumanon ug mga dapit nga dunay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Duna gyud ay binuhat, aduna gyud ay gibuhat o binuhat sa tao gamiton sa pagsimba. Nya unsa man ang binuhat sa tao nga gamiton sa pagsimba? Usa na niini ang larawan sa mga santos. Okay? Ikaduha unsa man? Kining mga insinso, mga altar, kandila, mauna ang gamiton sa pagsimba. Mauna nga dili mo kareklamo mga igsoon ngano kaming mga Katoliko panahon sa among pagsimba mo gamit mig mga insinso, mo gamit mi og kandila, mo gamit mig mga rebulto kay naa day na sa Biblia higala nga aduna day mga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Kasayon sabton ana? Kasayon ana? Substance ninyo mga higala? Sayon ra kay mga igsoon, sayon ra kay na. Sayon ra kay na mga higala. Nga doon na di ay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Muna, nganong kamong mga laing reliyon, panahon sa yung pagsimba, nganong wala mamoy gigamit? Kay gusto niyo, mo simba mo sa Ginoo, direkta ragyod sa Ginoo. Ayaw mo pagreklamo, inyo hapon ang paagi. Inyo po na, pero kaming mga Katoliko, ayaw miing na nga nasayop mi. Ngano kamong mga Katoliko, magsimba mo, doon na mamoy gamiton. Ay natural. Kay igo raming nituman sa gingos Biblia. Nga dunay mga binuhat sa tao nga gamiton sa pagsimba. Usa na ni ana ang mga larawan sa mga santos higala. Usa na ni ana ang larawan sa mga santos. Nga kanang larawan sa mga santos binuhat man na sa tao. Matod pas Biblia gamitono na sa pagsimba. Oh, niya ang ubang mga laing reliyon. Doon na sila mga rebulto. Wala na maapil sa ilang pagsimba. Panahon sa ilang pagsimba, doon na din na sila insinso. Kanang mga iglesia ni Kristo, nakasimba naman yung diha sa iglesia ni Kristo. Kay, naman ko iyaan nga iglesia ni Kristo. Iya kong dadon. Panahon sa pagsimba mga higala sa mga iglesia ni Kristo. Wag yung ko kita nga nagamit sila insinso. Wala. Nigamit o kandila, wala. Wa mo gamit o kandila. Katoliko ra gyud higala nigamit og kandila og nigamit og insinso igsuon. Katoliko ra gyud. Kay ngano man kay duna di ay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Usa na ni ana ang mga rebultos, mga santos, mga insinso, mga kandila. Mga binuhat man na sa tao. Nya unsay giingos Biblia? Gamiton sa pagsimba. Muna nga ayaw mo reklamo ngano kaming mga Katoliko. Panahon sa among pagsimba duna mi gamiton. Unsa may among gamiton? Mo gamit mi og unsa man mga rebulto, mga insinso, mga kandila, uban pa diha igsuon. Ayaw mo reklamo. Kay nga naman, kay igo raming nituman diri sa Biblia. Asa mabasa? Hebrehanon 9:1-5. Atong tiwas og basa. Kung unsa maning mga butang nga gamitonon sa pagsimba, gipanganlan man ni. Gipanganlan ni unsa ning mga butang nga gamitonon sa pagsimba. Okay, atong basahon. Ang unang kasabutan may mga tulumanon og mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Gipatindog ang usa ka tulda gawas nga gitawag og ang balaang dapit. Gibutang dito ang lamisa,
Lampara. Tanawa ha, lampara ha, nay lampara. Ang lamisa ug ang pan nga hinalad ngadto sa Dios. Ato pa nay lamisa, altar. Nya duna pay pan. Nya kining pan mga igsuon naghulagway ni sa santos nga Eucharistia. Kining pan mga igsuon nagsimbolo ni siya sa ostiyas. Nagsimbolo ni siya sa Eucharistia nga mao ang atong kalawaton panahon sa atong pagsimba. Nya kining lamisa nagpasabot ni og altar. Basaha ganini sa in English, di ba altar? Ang atong gibasa Bisaya man. Gingon diri, ang lamisa nya sa in English ani altar. Naatay altar, ang Katoliko nay altar. Ang lamisa ug ang pan nga hinalad ngadto sa Dios, luyo sa ikaduhang tabil, didto ang tulda nga gitawag og labing balaang dapit. Gibutang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insinso. Tanawa. Dunay insinso. Sa to pa kining mga butang, altar, lampara, insinso, Katoliko ra gyud nakatuman ani. Adto kas laing reliyon why insinso? Why insinso? Bisag palina na lang. Palina sa sagbot wa gyud. Katoliko ra gyud nakatuman ini. Unsay gingon dinhi? Gibutang dito ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insinso. Sa to pa kana ding pagsunog sa insinso higala. Kabahin na gyud din as pagsimba. Gamitunon din as pagsimba kanang pag-insinso. Nya kinsa ramon ang nakatuman ani? Kinsa mang relihiyon na karon sa kalibutan nga nakatuman ni ining pagsunog og insinso? Di ba Katoliko ra? Saksi ni Jehova magsunog ba sila og insinso? Iglesia ni Cristo magsunog ba sila og insinso? Mga Sabadista magsunog ba sila og insinso? Wala. Wala. Unya kana ding pagsunog sa insinso mga higala, kabahin na din sa pagsimba. Kaya nga tong gibasa mga igsuon, mahitungod man ni sa pagsimba. Unsay gingon diri? Gibutang dito ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insinso. Og ang kahon sa kasabutan nga giputos og bulawan. Didto sa kahon ang tibod nga bulawan nga gibutangan sa mana ang sungkod ni Aaron, ang nanahon ug ang duha ka papan nga bato diin gisuwat ang kasabutan. Ibabaw sa kahon didto ang mahimayaong mga binuhat nga nagkahulugan og presensya sa Dios. O gipandong ang mga pako sa mga binuhat sa dapit diin adto pasaylo ang mga sala. Apan kining panahon pagabatbat sa tagsatag tinagsa sa tanan. Unsa di gingon dinhi? Didto di ay mga ison ibabaw sa kahon didto ang mahimayaong binuhat nga nagkahulugan sa presensya sa Dios, ang kirubin. Nya unsa man ang kirubin? Larawan, anghel. Didto sa labing balaang dapit igsoon. Didto sa templo. Templo sa Ginoo, may unang hisgutan dinhi. Templo sa Ginoo. Duna dito ang nagkahulugan og presensya sa Dios. Nya unsa man ning presensya sa Dios? Ay unsa man ning nagkahulugan sa presensya sa Dios? Way lain ang larawan sa kirubin. Sa to pa ang mga larawan sa mga balaan gamitunon usab sa pagsimba. Ang mga insinso gamitunon sa pagsimba. Ang altar gamitunon sa pagsimba. Ang lampara gamitunon sa pagsimba. Pangutana, kanang mga butang nga atong gipanganlan naa ba na sa laing relihiyon? Naa ba na sa laing relihiyon? Wala. Ang ilaha Biblia ra gyud. Naaman mi brad, unsa man nyo ha insinso? Wala mo insinso. Ang naa sa inyo ha buwak og kortina. Buwak og kortina ra gyud ang naa sa ilahang simbahan. Pero kining atong gipanganlan lampara, altar, insinso, rebulto, naa ba na sa ilahang simbahan? Wala mga igsuon. Ang naa ra sa ilang simbahan, kortina og buwak. Nya wala mahisguti diri. Kortina og buwak wa man hisguti diri. Muna kita ra gyud ang Katoliko nga nakatuman ni ining gipakisgutan mga igsoon. Kay kaniadto sa Old Testament, panahon sa ilang pagsimba migamit gyud sila og mga insinso, altar, rebulto. Kaniadto sa mga unang pagsimba nila mga igsoon. Panahon sa Old Testament, panahon sa ilang pagsimba nigamit na gyud sila og mga rebulto, insinso, altar mga igsoon og kandila. Gigamit na kaniadto sa Old Testament pag gyud. Mo na kay wa may balaod nga nakasuwat sa Biblia nga pahunungon to sila. Busa nagpabilin gihapon kana. Naa day balaod sa Biblia nga hunungon na ang pag-insinso. Naa bay balaod sa Biblia nga nakasulat nga hunungon na ang pagdagkot og kandila. Walay balaod. Walay balaod.
Therefore magpabilin gihapon kana hangtod karon muna nga sa panahon sa mga Kristiyanos nigamit gihapon sila insinso. Naa ba nas Biblia? Naa. Nigamit gihapon sila insinso. Panahon sa mga Kristiyanos nigamit gihapon sila altar. Panahon sa Kristiyanos nigamit gihapon sila larawan higala. Naa ba sa Biblia? Naa mga igsoon. Kani. Naa. Ngano man ang supakon mo na sa itong mga higala? Sa panahon sa mga Kristiyanos, mga igsoon, nagpabilin gihapon kana mga butanga. Hangtod karon, nagpabilin gihapon kana, gigamit kana sa atong simbahan nga Katoliko. Amen? Naa kana sa atong simbahan Katoliko. Panahon sa misa, di gyud na mawa ang insinso. Mo na nga ayaw mo pagreklamo ngano kaming mga Katoliko, magsimba mi, do na mi gamiton nga mga rebulto. Ay mo reklamo ana. Wa mo kabasa ana sa Hebreano 9:1-5 nga dunay mga binuhat sa tao nga gamiton sa pagsimba. Nya kanang larawan di na binuhat sa tao. Gamiton na sa pagsimba. Gamiton na sa pagsimba. Nya ngano mo reklamo mo sa Katoliko? Ay mo reklamo kay igo ra kong nagbasa sa Biblia ani ha nga dunay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Mao nang mga rebulto. Binuhat man na sa tao, gamituno na sa pagsimba. Kamo nga, wa mo rebulto kay inyo ha kortina raman, tiki raman ang nagpaso-paso diha sa inyong altar ay sa inyong bungbong aw kana lang inuha na lang na. Pero kaming mga Katoliko hugot gyud ang among pagtuo nga kami gyud mo'y tinuod igsoon. Tinuod gyud mga igsoon. Kay ang among pagsimba isip Katoliko, maug gyud kayo. Luta gyud kayo sa pagsimba kaniadto sa Old Testament pa. Kung unsa ang pagsimba kaniadto sa Old Testament, maug gyud kayo. Luta gyud kayo sa pagsimba sa simbahang Katoliko. Kung unsa ang gigamit kaniadto sa panahon sa Old Testament, panahon silang pagsimba, mauusab karon ang gigamit sa simbahang Katoliko igsoon. Muna moingon ko kining among pagsimba kaming mga Katoliko, luta gyud kayo. Sundog gyud kayo sa pagsimba kaniadto sa Old Testament. Pero ang mga laing reliyon, ang ilang pagsimba sundog ba kaniadto sa Old Testament? Wala. Kay insinso pa lang daan, wa na silang simbahan. Panahon sa pagsimba, mga saksi ni Jehova mogamit pag insinso? Panahon sa pagsimba sa mga iglesia ni Cristo Manalo, mogamit ba sila insinso? Panahon sa pagsimba sa mga born again, mogamit ba sila insinso? Wala. Pero kaniadto sa Old Testament, ang katawhan sa Israel, panahon sa ilang pagsimba, nigamit ba sila insinso? Nigamit. Bag-o pa lang nato gibasa igsoon. Nya kinsa may nakatuman ana karong panahon na, waylain ang simbahang Katoliko. Kay panahon sa pagsimba sa Katoliko, di gyud mawa ang insinso. Lamisa, altar, kandila naa. Mao po na gigamit kaniadto panahon sa Old Testament, panahon sa ilahang pagsimba. Luta gyud kaayo mga igsoon karong panahon na ang simbahang Katoliko. Luta gyud kayo. Luta. Mao na nga dili mo reklamo ngano kaming mga Katoliko panahon sa among pagsimba nigamit mig mga rebulto. Kay naa day na sa Biblia nga dunay binuhat sa tao nga gamitunos pagsimba. Mao nang mga larawan. Mga santos. Kay mga binuhat man na sila sa tao. Kanang mga larawan binuhat na sa tao. Nya unsay giingos Biblia? Dunay binuhat sa tao aron gamitos pagsimba. Maunang mga larawan sa mga santos, maunang cross. Mauna. Na mo reklamo mo. Ngano kaming mga Katoliko mosimba mi dunay mi gamiton. Ha? Mo reklamo mo ngano kaming mga Katoliko mosimba mi nigamit mig mga rebultos mga santos. Ay mo reklamo. Kay naa man sa Biblia nga dunay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Nya wa mo kabasa na? Basahan ninyo Hebreano 9:1. Hebreano 9:1-5 nga dunay binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Usa na ni ana ang mga larawan. Posible kayo di mo kasabot ana. Di mo kasabot ana igsoon. Sabta ninyo, naago mo'y pangutok. Naago tay utok nga gihatagan ta sa Ginoo utok. O kanang utok nga gihatag sa Dios. Ato nang gamiton. Dili kay matara kanunay gamiton kay mangita yung litra por litra. Ako pa'y Diyos no? Kanang mga laing reliyon di ko nahatagag utok. Kung ako pa'y Ginoo, kanang mga laing reliyon di ko nahatagag utok. Kay ang ilang utok di man gamiton.
Kay nga naman, ang ilang gamiton kanunay ang matara. Kay gusto sila makakitag litra po litra gyud. Bantay mo mga laing reliyon, hilig kay litra po litra. Gusto gyud sila makabasa gyud litra po litra sa Biblia. Sa to pa, matara kanunay ilang gamiton. Kay gusto gyud sila makakitag mabasa diha. Asa mabasa. Matara kanunay gamiton nila. Kung ako pa'y Ginoo, kining mga laing reliyon, di ko ni hatagag utok. Kay di man magamit ang utok nila. Kay di man kabaw mo sabot. Kanunay ra mata gamiton kay gusto gyud makakitag litra por litra. Dili na mao igsoon. Sa pagtuon nato sa Biblia, dili lang kay litra por litra ang atong tuhuan. Bisag dili pa mabasa sa litra, bisag di pa mabasa litra por litra, wa na magpasabot nga dili natutuhuan. Tungod kay wa sa Biblia dili na natutuhuan. Kanang inyong mga ngalan nanas Biblia. Kanang ngalan sa inyong pastor nanas Bible. Nya di na po kumutuo sa inyong pastor. Oh, di ba? Ikaw pastor, mabasa ti kas Biblia, di man ka mabasa nako pastor nya, di na sa kumutuo nimo pastor. Oh, mo na dili tanan nga wa sa Biblia dili ta mutuo. Amen. Karon di na sa di ka mutuog posporo. Di ka mutuog posporo? Kay wa may posporo sa Biblia. Oh. Basta wa sa Biblia di tuhuan, di ka mutuog posporo. Di ka mutuog lighter. Kay wa man sa Biblia ang lighter. Mao na mga igsoon. Dili sabton tungod kay wa sa Biblia di na ta mutuo. Kanang inyong pastor, naa din nas Biblia, basahi ko no kunay nga sa inyong pastor diri sa Biblia. Nya di na sa kumutuo sa inyong pastor. Mao na nga sayop ka ng argumento basa wa sa Biblia di na ta mutuo. Ayaw mo pailad ana. Kay kana nga doktrina na ni Martin Luther. Biblia ra gyud, basa wa sa Biblia di na natuhuan. Ayaw mo pailad ana kay dili gyud na mo gitudlo sa Biblia. Doktrina na ni Martin Luther. Kinsa na si Martin Luther? O sana siya kapari nga nigawa sa Katoliko, nagtukod og iyang simbahan, mao nang protestante. Kanang moingon mo nga basta wa sa Biblia dili tuhuan. Doktrina na ni Martin Luther, dili na doktrina sa Biblia. Kay hagbay na kog binasa sa Biblia mga higala, wa gyud ko kabasa nga nag-ingon si Kristo basta dili mabasa sa Biblia dili tuhuan. Wa gyud ko mabasa niya na. Litra por litra di gyud ta kabasa basta wa sa Biblia dili na tuhuan. Wa gyud mo ingon si Kristo ni ana. Doktrina ra na ni Martin Luther basta dili mabasa sa Biblia di tuhuan. Doktrina na ni Martin Luther aron mulusot ang sola eskriptura para mulusot ang Bible alone. Muna basta di mabasa sa Biblia dili na tuhuan. Takinsa na nga doktrina, dili na doktrina ni Kristo, doktrina na ni Martin Luther aron mulusot ng iyang sola eskriptura kanang Bible alone. Mao na mga igsoon, ay mo pailad sa mga laing reliyon. Hinaot nga doon na mo'y nasabtan mga igsoon kining akong programa mga higala. Hinaot kung doon na mo'y mga GC, inyo ning i-share kini akong live kay makatabang kaayo ni sa mga Katoliko nga kanunay giwalihan sa mga laing relihiyon. Kanang mga Katoliko ayaw gyud mo pailad sa mga laing relihiyon. Kay mo gamit-gamit ra na sila Biblia pero gisinayop ra na nilang sabot. No? Mao na kining akong live karon makadugang ni pagpalawom sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw mo pailad sa mga laing reliyon. Muna, kung doon na mo'y GC, i-share ninyo akong videos. I-share ninyo akong live. Kung doon na mo YouTube channel, i-upload ni para daghang makakita nini akong live. Kini mga laing reliyon, grabe kini manaot sa Katoliko. Ma-personal, ma-social media, birahan nila maayo ang Katoliko. Gatuo siguro nila nga way mga Katoliko nga dili ka mao manubag. Kanang ilang mga atake, kanang ilang sa panadihang mga argumento nila batok sa simbahang Katoliko, gatuo siguro sila nga dili na nato matubag tanan ang ilang atake. Pasalig ka na namo nga tanang atake sa laing reliyon, pasalig na namo amo nang matubag sa tuman nga kasayon sa grasya sa Ginoo. Tuo lang mga higala, tanang mga atake sa laing relihiyon bisag pila pa na ka relihiyon nga nangatake sa Katoliko, amo nang pasalig nga kanang ilang pangutana amo nang matubag sa tumang kasayon. Dili na siya panghambog, dili na siya burit, amo nang pasaligan nga kanang mga atake sa laing reliyon amo nang tubagon mga igsoon sa tumang kasayon.
Gatuo mo guni mga laing reliyon nga kanang ilang mga atake dili na nato matubag. Matubag ka na namo eh. Matubag na namo. Muna nga kam. Kitang mga Katoliko, importante magtuon gyud tag Biblia para dili ta maignorante. Para dili ta mailad sa laing relihiyon. Magtuon tas mga panudlo sa simbahang Katoliko. Ya, sao man nato pagtuon kung wa sa tay simba-simba. Muna mo simba ta para makadungog ta sa wali sa mga pari. Muna kung wa kay simba-simba mo na nga ika nalay walihan sa laing relihiyon. Muna magtuon ta sa atong pagtulunan sa simbahang Katoliko, magtuon tag Biblia para dili ta maignorante mga igsoon. Kay matod pa ni Saint Jerome, o sana siya kasanto sa atoang simbahang Katoliko. Matod pa ni Saint Jerome, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Matod pa ni Saint Jerome, kung ignorante ka sa Biblia, ignorante ka ni Kristo. Kung wa kay himbang kaaga sa Biblia, wa kay himbang kaaga ni Kristo. Muna importante magtuon tag Biblia aron dili ta mahimong ignorante. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kinsay gasulti na usa ka santos sa atong simbahan nga ginganlan si Saint Jerome mga igsoon. Magtuon ta sa atong pagkakatoliko para kung dunay mo atake nga mga laing reliyon makatubag ta. Ang ubang mga Katoliko walihan sa laing reliyon sa mutang way tuon. Walihan sa laing reliyon, miingon lang, oh brad, sige lago, oh, bitaw, oh, bitaw, oh, bitaw. Magtando-tando ra, walihan sa laing reliyon. Kay nga naman, nga nung wa may ikatubag, kay wa man magtuon. Walihan sa laing reliyon, ilaron sa laing reliyon, sige lagyango-yango, oh brad, oh pastor, bitaw, oh. Nga nung di man ta katubag, nga nung dili man ta maka-argue sa pastor, kay wala tayo tuon. Muna magtuon jud ta sa atong pagkakatoliko para dili ta mailad sa laing relihiyon. Muna nga kining akong live Facebook, gituyo ni nako aron kining mga atake sa laing relihiyon akong tubagon. Kay gatuo man guning mga laing relihiyon ang ilang atake di na to matubag. Kasayon ana tubagon ang inyong atake. Sayon ra kay na ay. Sayon ra kay na. Mugamit mog teksto, agamitan sa muna mog teksto. Muna magbinirahay gyud ta. Binarahay gyud ta. Kining mga laing reliyon naninuod man ganini sila bisag piki ng ilang simbahan. Kita pa kahang Katoliko nga kita gyud tinuod hinon. Kita gyud tinuod di hinon ta maninuod. Hunanaan ninyo mga igsoon. Ang mga laing reliyon nga piki man gani na ilang simbahan naninuod man gani sila. Kita pa kahang Katoliko nga kita tinuod di hinon ta maninuod. Maninuod ta oy kay kita gyud tinuod. Ang mga laing reliyon, piki gunay lang simbahan, nganong naninuod man sila. Nya, kita hinong Katoliko, kita tinuod, di hinon ta maninuod. Maninuod ta, maninuod tag tuon. Maninuod tag pagtudlo nga to sa ubang mga inosente mga higala. Okay, daghang kayong salamat sa iyong pagpaminaw kanako mga igsoon. Hinaot sundan pa ko niyo sunod, nini akong tulumanon. Daghan patang mga doktrina nga atong tukion. Daghan patag doktrina nga atong pagahisgutan mga igsoon. Og daghan patag mga atake sa laing reliyon nga atong tubagon. Daghan patag tubagunon nga mga atake sa laing reliyon. Hinaot nga inyo kong sundan niining tulumanon ako ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Manamilit ako kaninyo mga igsoon. Ayaw kalimot sa pag-like and follow sa akong FB page ang katinawan sa pagtuong Katoliko og sa FB page sa Yagyagan sa Kamatuoran. Like and follow sad mo og sa mga YouTube channel Julius Warrior, Pilans 57 CFD og G1 Passiones YouTube channel og G Carlo Badinas YouTube channel mga igsoon. Daghang salamat mga igsoon. Tagbo tapuhon niining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Inyong ubos nga lagad Brad G Carlo Badinas, manamilit kaninyo maayong udto, maayong gabi, maayong buntag agad sa maabtan nining akong programa. Daghang salamat. Ang Diyos manalangin kanatong tanan. God bless.